Burong TV. What's up kaborog? Ato ring syudad. Palit merong pukot. Nami sa isim. Nami sa isim. 1 minute later. Sakay babig para kulon. Para magpalit ng pukot. Nagpalit ng pukot sa kulon mga kaborong. Kaboro, nanami. Kaboro, nanami kolon. Kolon. Bio. Bibil to sibo, mapalit lang pukot mga kaboro. 5 minutes later. Kaboro, hapit na minabot. Di pa nagpukot. Nanami dire kaboro, what's up kaboro? Nanami dire sa plita nagpukot. Area pukot. Wala na pukot ko na. Kaya rin na kuan. Kaboro. A few moments later. Ano to? Pinali? Ay wala, yung padam ko. Ito bang? Duhaon lang? Padala ko sabay. Doon na lang mo pagpalit. Kunin ko sa. Pinali? Kaboro. Mapakit pitira kaboro. Paano masabi? Mga kaboro, kung mapay itong pokot, naran Bisayan Fishing Supply. 1 minute later. Palit na may pokot to. Duha ka kuha eh. Duha ka bok, takinintos usa. Silbi 1,000 ang duha. Kaboro, nanabi sa Santo Niño kaboro. Managkot sabi, managkot. Viva Senior, Santo Niño. Kapit yung panagkot. Mabuhay ka. Tara, Bajila Cruz ha. Tara. Pila na sa pila? 500? Ay pinutos ko mo. Oh, Ay pag 400 na, say 300. Gusto ka ka ng 1 diesel. 350 lang. pila 350 na yun, nana? 350 lang na siya. May kamay doon pa rin. Ya, pila ka last pila natin, pila. Nanami sa palitan ng kaborong sa kuan. Panig di Santo Niño. Tagpahiti mo, kani. Tagpahiti ni. Bilang? Panig di ka na, no? Listen? Wala. Pag-lising ka ato na ta. May tag 100. O iti. O etera presyo ipalit. Mahal yung cheese. Yung nagasoda rin, extend man eh. Sino? Ang entrance, dito sa kilid. Yung taas na tagi. Tuyok kalayo kayo? Toyog. Ha? Kung pasinog sabi, dari kabarong. Dari sa Santo Niño. Nahandanan. Pwede ba sinog? Pasinog. Nagpilaw na siya. May pila gani? Rumol. Romol. O, duha ka ka.
Ay, pasilog na, Sarsaliho family sad. Romol o Sarsaliho family. Sarsaliho? Oo. Romol o Sarsaliho. Siguro no pa. Ano na dagkot eh? Ay, gawas. Eh. Ato las pikas. Tapa na dia. Ayan na. Mini Papachitos. Yeah. Mga kabarong. Ato na katedral, publishing patana. Sige. Ato sa Bigag Barong. Pasalubong. Pasalubong. Sige. Bilang ampaw. Eh? Eh? Dili masipyot. Sige ka to. 45 na. Ito na magpoto. Pila ni? Pila na. 40. Biyaya. Alang obi. Tanis Quinta. Mahal ka pag dalawa no? Ito sa dalawa na. Marami sa katedral ka Barong. Amo rin blessigan ang among gitang cross. Apili ko kako. A few moments later. Kabarong sa siyudad. Muna katedral Cebu. Ano na sa mi uli? Dire bigikan. Ano na mi uli? Tulong ulit. Bye-bye. Ano? Bye-bye. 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 Okay. Mahabon ka Barong. Nadiri dapit sa katedral ka Barong. Naglingkod siya ka Barong. Ang snack sa midri sa 7-Eleven. Oh. Donut. Chupo. Kabarong. Ay, mag snack ka rin ka Barong. Ilam tiyan kabarong. Gutom kayo, gutom. Ano ang price na yun? 34. Labing kamay, 39. Labing kamay pa yun, 47. Sopaw. Opa, bawas ko kayo. Gutom na kabarong. Grabe. Nga na, i-click na, i-click. Click. Bitara. Kana. Okay. Ano, ay. Oh, Para ko kuya nila. open na. Ako na basket. Mali siya lang kukuha yung barong. Ingit kayo. Ano? Ibaw. Sopaw kabarong. Siopaw lang malakas. Siopaw lang malakas. Sige. Padali ka siopaw. 80. 10 minutes later. Mga kabarong, paano namin ulit ano? Sebentar. Kabarong, doon lang may kabarong. Nakita si Estrobayo, nag-drape ra kabarong. 10 minutes later. Ano? Nanami dire. Sabi. Basap ko. Gutom kayo. Abot na Miss Danau.